Senator Bong Revilla gikatakdang bisitahon ang nagpaalim nga anak nga si Cavite Vice Governor Jolo Revilla karong adlaw. Kinihuman ang Sandigan Bayan miaprobar sa mosyon sa senador nga mabisita ang iyang anak sa Asian Hospital sa Muntinlupa City. Sa iyang mosyon, si Senator Revilla nisulti nga obligasyon niya nga bisitahon ang iyang anak aron masiguro nga anaa kini sa luwas nga kahimtang. Si Jolo Revilla nagpaayo sa ospital human kini nakahiagom ug samad pinusilan sa iyang dughan niadtong Sabado human giingong aksidenteng napusila niini ang kaugalingon samtang naglimpyo sa iyang pistola. Ang abogado sa pamilya nga si Attorney Ramon Isguera nibutyag nga gitugutan sa Sandigan Bayan si Senator Bong nga bisitahon si Jolo sa ospital gikan alas 3 sa hapon hangtod alas 8 sa gabii karong adlaw. Matod ni Isguera nga gikatakdang mobiya ang senador sa PNP Custodial Center alas 2 sa hapon. Si Senator Revilla gibalhog tungod sa aligasyon sa pagpangurakot.